Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Tagantay pagtagad mahigilan tundugan mga iskutanan robutaga unya may pagpaminaw sa mga idol sa 93.9 IFM. Atong kauban robutaga mahigala si DJ Lino, DJ Boy K o mga kaubanan mga higala no, sa IFM karon taon sa moapa si DJ Mikey. Unya kagahapong adlaw ni Suroy may didto mga kagalaan sa ARC Hospital, ARC Hospital mga sukit tigpaminaw no kay dunay partnership sad nato sa mga kaubanan usab sa IFM mga kaigsunan. Okay, aratas tunduga mga iskutanan ron mga higala unya karon taon sab ato mahinabi si Vice President Leni Robredo nga mobisita in person o sa tong Sibianan mga suking tigpaminaw. Ay doon na sila mga activity sab dinhi sa Sugbo mga higala unya mohapit sab og ari sa atong Sibianan mahigala para maka-great lang sad no sa atong mga listeners mga suking tigpaminaw. Okay, ato taga pagtagad mahigala ang report ni kasamang Arnold Bustamante kay ato sang balikan mahigala kining mga pulis. Mga pulis man gyud na himong suspects no ni ining pag pusil patay, pagtulis patay nining magtiayon nga baranggayan didto mahigala sa San Fernando kay ila man ning ato magipanawagan mahigala nga tinud-on Kay lisod man kayo ng mga krimen mahigala laniman kag gitulis sila mga kaigsunan pa doong panihapon lan unya nagpundok-pundok sila nya giso dito mga armadong tao mga tag-as nga mga armas ang dala unya ang motibo matud pa tulis o pag kay gipampatay man pero nagbunit ni mga sukit tig paminaw so posibleng mga kailar ani oron sa bakaha gipanguha ang mga kwarta og alahas mao ni nahitabo pero ang mga armas gida mga high powered guns attack rifles mo to nga miingon ta mga kaigalaan nga kinahanglang palawman ang investigasyon kay dili man kini mga attack rifles na ni may galab sa pagkakaroon gobyerno ra nga puwersa may makadaan either puwersa sa gobyerno or puwersa sa mga NPA or kini mga maute mga MILF, MNLF kana nga grupo inana but why civilian ron nga gitugutan nga makadaan na ron so ngano man to amo ni tong question so karon ni gawas mga higala matud pa sa investigasyon ang mga pulis di ayra ang naghimo mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. Pero ang ilang mga lihok matud pa sa mga tao dito nga nag-describe mga higala nga mga kuan yun, mga military kay mga linihukan. So karon no, na unsa man itabo 5 ka mga pulis tanan upat ini aktibo. Usa ni ini mahigala ang kanhi pulis. Nagkasinabot ni mga kaigsunan nga maoy mo attack dito sa magtiayon, no? Ato ni tagad pagtagad mga kaigalaan, pastilan. Ugunya gawas ini mga higala kada bang makuan tanong mga kanang matingala ka ba nga wala nila tagai o igong value ang ilang mga higalang karira sa pagkapulis nga karon na ba sa Duterte administration gipatas aning ilang sweldo kasama alan. Straight to the point. Dako kayo og pag-angat, dako kay gintang sa pag-angat sa sweldos pulis. Unya bisag gipatas anog sweldo mao mangyapon nang dili inon tanan kay bawta daghan mga pulis nga tarong. With all due respect may gala akong klarohon daghan og majority sa ato mga kapulisan nagtarong sa ilang pagpanerbisyo. Apan dunay pipila-pila ka mga lugas ani nga nagpabadlong mga sukit tig paminaw. Duna na to internal cleansing nga gihimo atos paglingkod yung presidente Rodrigo Duterte pero murag wa gid matilok tingali. Ang uban gipanangtang daghan nga tangtang pagkapulis dunay uban nga gipamatay pa ganitong uban. Ang mga pulis may gala nga nalambigit sa drugs ug uban pang mga anomalya. Pero niya pag yung mga nahabiling iskalawag. Ato ni pagtagad mahigala kini nga report, no? Unsa bang hitabo ani kasama nga Arnold Bustamante atong nga police beat reporter atol sa pag-surrender, pagsikop, surrender man ni or unsa ni tabo nini nga 5 tanan ka mga pulis, 4 nini aktibo pa. Sos Ginoo ko. Aktibo pa nga pagkapulis.
Ngano man taon nga ni apil ka man ni anang aktibo pa man mo. Bisag kini nga dili na aktibo, na usa may nga kanhi pulis ang iyang knowledge sa pamulis. Ang iyang knowledge mahigala nga well-trained siya sa gobyerno, gigamit mahigala og panulis sa mga tao nga angay unta niyang proteksyonan. Straight to the point. Atong i-check ang report ni kasamang Radyoman Arnold Bustamante. Yes, kasamang Arnold. DYHP. RMN Report. Sa mga torpedo, bisan na nagipangkihan na ang iba ka mga upat ka mga pulis, aktibong pulis o usa ka ex-pulis apan na wa mohunong ang atong kapulisan sa Police Regional Office 7 kanang investigasyon. Gideklara na nila nga case cleared na kasama nga Atty. Rufil o man nila nga pasaka ang kaso ng robbery with double homicide batok ng mga pulis silang Police Staff Sergeant Rene Abitbia Katamura sakop sa Consolacion Police Station. Police Staff Sergeant Arnold, murag nagpurot-purot ang imong signal. Gamay lang kayo. Ako kang balikan. Nining maong report mga sukid tig paminaw. Kini mga staff sergeant dagko na nagsweldo lan ni kuan naman ni increase na sweldo. Ang sweldo gos pulis mas pinangga guning pulis may gala o kining sundao atol ining Duterte administration kontra sa mga maestra. Ang Department of Education gipangga man gyapon pero mas pinalabi ni mga pulis ron. Muna nga with all due fairness ang atong kapulisan daghan nila tarong sa serbisyo. Prangka-prangka pagka-istorya doon ay daghan na tinarong. Unya di bayat lalim na mapulis ka sa mga alan. Eskwela pag yung ka ana, doon na pa'y kursong criminology ana. Unya pagkahuman mo take pagka board exam. Unya ang training ninyo dili palalim. So imo nang ampingan kanang imong pagkapulis kay sa kadaghan lamang mga apply. Unya ikaw gyud may nadawat, kadaghan ang apply nadawat ka imong ampingan. Ang problema inig pulis na mahigala, doon na uban nga padayon nagamping, padayon nagmatngon sa ilang pagkapulis o ilang gitreasure gyud ang ilang pagka law enforcer. O na uban mahigala daw nakalimot sa ilang pangandoy nga mahimong pulis na uga na nila mga higala hatagig value ang ilang pagkapulis, ang ilang pangan, ang ilang uniforme. Ato nga balikan si kasama nga Arnold. Yes, Nold? DYHP. RMN Report. sa mga Atty. Rufil pasaka na kagahapon lawa ang kasong robbery with double homicide batok nining upat ka aktibong pulis o usa ka ex-pulis nga sila si Police Staff Sergeant Rene Abitbia Katamura. Sakop kini sa Consolacion Police Station, John Ray Ipil sakop sa Danao City Police Station, John Ray Batabaluno sakop sa City Intelligence Unit sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Esmeraldo Quiliosa nga na-dismiss na sa serbisyo ug kanhi sakop ni siya sa Consolacion Police og si Police Master Sergeant Alvin Inad nga sakop sa Ronda Police Station. Si Inad kasamtangan kini siya nga gi camp restriction kasama nga Atty. Rufil sa Cebu Police Provincial Office. Wala ni siya giaresto gabikan kay wa man siya moangkon og gilambikit lang siya sa extrajudicial confession nilang Katamura og ni Ipil. Matod pa ni Police Colonel Josefino Rigan, hepe sa Police Regional Investigation and Detective Management Division 7 nga uman nila mapasaka ang kasong robbery with double homicide. Ilang paghapon nga palawman pa ang ilang investigasyon na may labot na sa maong krimen kung wabay kalabigitan, wabay nagpaluyo sa maong pagpanulis o pagpatay sa magkaayong Peter o Maria Luella Baringian dito sa Panataran lungsod sa San Fernando. Kapin sa usa ka semana na ang nakalamay. Ngatong Pebrero 18 ang alas 8 ang takna sa kagdion ni tahan sa iyang kagalingon si Katamura dito sa Police Regional Office 7 kasama nga Atty. Rufil aron nga iyang i-clear unta ang ihaga pangalan apan sa gihimong investigasyon nasuta nga siya diay katong nga tag-iya sa Nissan Navara nga blue nga mao gigamit sa mga suspect nga mao gihimong nga getaway vehicle. Onya sa ilang magong investigasyon palandaan ka sa mga Atty. Rufil ang impormasyon pulis gyud ang nagtira kasama ng Rufil no. Onya tungod sa pag-ila natong Nissan Navara nga gipanag-iya ning Katamura. So doon ay plate number ni Radyoman Arnold sa dihang gihimo ang krimen? Wa ni plate number kasama ng Atty. Rufil. Gitangtangan ni siya og plate number ang mao nga sakyanan ato gyud sa insidente o pag himo nila sa ilang krimen dito sa Barangay Panagtaran. Onya do naman gyud mga pulis kasama ng Atty. Rufil nga naka
may una ning mao nga sakinan og mihatag dayon og info ngadto sa tuga mga investigador mo nga na dayon sila yung mga persons of interest o person under investigation sa ilang gihimo nga subsub nga investigasyon ni mao nga kaso. Oto nga ni Pero permilong gika-report kasama Arnold dito sa murag compound ning balay sa Magtiayo, no? Murag gisud nila dito nya matud pa nagpaila mga sundao. Permiro nga report ning kining maong 5 ka mga armadong tao. Nagbunit ni sila kasama Arnold. then for that nagbunit matud pa sa report sa San Fernando Police Station kasama nga Tornero Field. Pero So gisud nila sa balay kining maong Magtiayon nya dito lagi rakrakan kasama Arnold. Sa may nitabo primero jud ato ni step by step. Pag-sure nila, nagpaila sila nga kuhan, nagpundok man itong mga parinti dito. Dito na kasama nga Tornero Field, padong panin manihapon ang pamilya nga Baringgian dito sa sunod silang panimahin diha sa may barangay Panagtaran. Kalit lang nga naabot kining mao nga mga armadong kalalakinan na pasado alas 8 na, hapit na mag alas 9 ang takna sa kagabion. Pero di ba primerong report, nagsakay og van ang gisakyan ining maong mga lalaki? Walay unang report ka sa mga Tornado Field apan sa atong nga gihimo nga follow-up report o follow-up report sang Police Major Efren Diaz Jr. ang hepe sa San Fernando Police Station nga sa dihang nakakuha na sila CCTV camera ka sa mga Tornado Field dili day van kundi Navara nga blue ang ilang nakita dito sa CCTV camera. Moto nga gipadayon pa kuno matod pa kini ang mga suspect kini base sa extrajudicial confession nining Katamura kasama nga Tornero Field. So kini panagtaran, nahitabo nito sa panagtaran, kini panagtaran kasama nga Arnold sa man bukirang bahin ni or bukirang bahin sa San Fernando or along the road ni nga barangay. Narami sa kuan kasama nga Tornero Field, no? Along the road rin siya, dili kisa layo kayo sa lungsod sa San Fernando. Pero mga hilit-hilit na ni siya nga lugar kasama nga Tornero Field, no? So kini ilang balay, along the road lang ni ilang balay. Roger Radat kasama nga Tornero Field. So nakitaan dito sa CCTV camera ang pag-abot o ang paggawas sa mao nga sakinan human sa ilang paghimo sa krimen kasama nga Tornero Field. Siguro sa extrajudicial confession aning Katamura ilang pagsunod dito kasama nga Tornero Field tulis sa ginuntang ilang tuyo ato. Pero giilog matod pa ang armas nila sa Magtiayon na silang Pedro o Peter o si Maria Luela Barangian nga mahinungdan nga napugos sila sa pagpamulsinanan sa duha kasama nga Tornero Field. Pero nakuha na nila ang ilang tuyo katong kwarta o katong mga alahas. Human sa ilang pagpamusil nisibat sila kay adto panahon na kasama Arnold daghan is lagi padung man ni hapon, no? Padung man ni hapon so ang Magtiayon pila ka buk anak nila unya doon ang mga parinti pa diha. Wa na ko makuha kung pila ka buk yung anak diha na mga tungura kasama nga Tornero Field. Basta diha ang iyang anak si Samantha o gatong si Sherwin. Anak ni Malo o Peter. Dito sa sulod si Sherwin, apan human sa mga pagpamusil kasama nga Tornero Field o nakuha po ng kwarta. Gisibat na unta ni sila, apan sa ilang pagsibat, giparakan sila og armas nining Sherwin gamit ang matod pa KG9 na machine na pistol. So ilang gipalutaw nga giunahan sila kuno higtira sa anak. Dili ako rin Phil, ang unang pasangil aning Katamura nga giilog ang ilang armas. Ilog. Giilog kuno matod pa ilang armas. Unya pag sibat na nila, giparakan sila kasama nga Tornero Field. Makita man po sa CCTV camera kasama nga Tornero Field nga gipamusil sila. Gawas nila sa ilang gawas na sa compound sa Baringgian family. So nakita so kining Baringgian family doon ay CCTV nilang balay kasama Arnold. Na ay CCTV kasama nga Tornero Field sa gawas. So nakita nga gipamusil sa nimo mga pulis. Nakita nga gipamusil sila sa dihang pagawas na sila kasama Tornero Field sa kininian o ang sakinan mismo ang gipamusil. Dili ang 5 ka mga tao o kaming mga armadong tao. So okay. Go ahead, Nold. Ni mahigala ang nitabo no pastilan. Gipadakan ang sildo ni ato mga pulis. Nya unsa man ning kalakihalan nga manulis man ang gihapon ni mga tawhana. Kuyaw sideline no, kuyaw sideline. Dagko na kag sildo nya magbunit lang sila nya manulis. Nya sakto gud ka og ekipo. Nagud ka manghigalay mga attack rifle diha. Ang attack rifle nga issues gobyerno ang iyang katawhan nga unta mo ilang proteksyonan mapagigamit ka sa mga alan. Sos Ginoo ko kadako ang
kadako ang mahigalang balikwaot. Ato nga balikan sa kasamang Arnold sa maong report mga sugid tig pabinabisag imong inkreasan og sweldo no basta kay kining o inkreasan na mong sweldo lan murag wa gid tali sa sweldo kay mo nagiingon man in the ken god nga kung dako kag batunes dako kag uhalis. Kung gamay kag butones mo adjust ka. Gamay po kag uhalis. So og ang imong sweldo inana ra mo adjust lang ka. Kay kanang kwarta may gala kanunay mo ganang kuwang. O di ka mo budget ka sa mga alan. So kani mga naminaw na ko ha, kanang kwarta kanunay pirmi ka ng kuwang. O gamay imong sildo nganon mapaigo man. O budak ko dako imong sildo nganong o kamaon lagi ka mo budget. Kadaghan mga higala nga gagmay sildo niya. Although lahi dunay gikalainan, dako natabang na unta ni mahigalang gipadakan sa sildo pero nanulis man gihapon. Tingali na anad po dinagko day. Kung naanad ka dinagko god nya kanang sildo nimo mo na ang pareha pa sa ngayon nga, wa man ta magsalig og sildo, nagsalig tag-utang. O na uban nga, wa magsalig og sildo, nagsalig sa illegal. Kanang sildo na nada diha, pero ang dakong kwartang illegal. O, sama ini ba mga politiko, wa man na magsalig sildo. Kibilawi sildo ng mayor mahigala, gobernador ka ng mga congressman. Pero to ay nagsalig mahigala sa mga dagko dito, mga perks. O dagko nga mga transaksyon. Nabag ni uban nga kunuhay, ihatag ang sildo. Wa tay kuan kay ihatag ang sildo, pero ang dinagko dito transaksyon to aral dito kasamang alan. So depende na wa magsalig sa sweldo, nagsalig sa utang daghan. Napoy ban wa magsalig sa sweldo kay nagsalig mga higala sa dinagko nga mga illegal. Pastilan. Ato balikan si kasamang Arnold. Yes, Arnold. DYHP RMN Report. Wato ka sa mga Tony Rotil, kinibase sa extrajudicial confession ni Katamura o ni Ipil nga human sa makuha na nila ang kwarta o ang alahas nakit na ang ilang pagpusil patay sa magtayong Peter o Marilo Baranggian. Nisibat sila sa kaysanang sa kailan nga Nissan Blue nga Navara. Apan sila nga pagsibat, giparakan sila sa anak dining magtiayong nga baranggian. Kung man ka sa mga Rufil, gihimo dayon ang investigasyon sa atong kapulisan. Pagka Domingo, Pebrero... Sa to pa pagsud nila ana, ilang gitulis ni magtiayon, nalubong na ba ni magtiayon, kagahapon ba ni lubong nod? Kagahapon sa hapon kasama taon na kagahapon sa hapon taon, do kalungon ni mahigalang gikuan taon dito, magtiayon yun. Okay, so pagsud nila, giuna nila kuha to mga alahas o kato mga kwarta, no? Pagsuod nila ka sa mga Tornero Phil, agni pa na sila parehapon. Kay murag nagpaila man sila nga kuan kining military. So tungod kay namas gobyerno ang asawa nga si Konsyal Maria Luela Baranggian may pasunod o gamiag na pagani o manihapon sila ka sa mga Tornero Phil. Puro nagbunit sa Nold, Nold. Puro nagbunit. Okay. Puro na sila nagbunit ka sa mga Tornero Phil. So giagda pagpanihapon gani. O giagda pa sila panihapon sigon sa pamahayag. So gikuha nilang kwarta og mga alahas. Gikuha nila ang kwarta, gibanduan nila ang pamilya kasama Tornero Phil nga kuhaon ang katong kwarta nga nasa vault, lakip na ang alahas nga what di sa may naka-trigger nila ngano man og nanulis lang uta sila. Unya pag humagtulis sibat nganong ilang gipatay pag gini magtiayon. Sa affidavit ni Katamura kasama nga Tornero Phil, napugos sila sa pagpusil aning magtiayon gibikan kay gipangilog kuno ang ilang mga armas. Pila man kabuk nagto sa sud kuno day kasama Arnold ato ning klarohon ng investigasyon anis kapulisan kay 5 kabuk silang pulis. Unya ang mga porma military gud Arnold. Kisa may mangilog og armas in taon na nang klasiha. So sa man ay mga bodyguard dunay private army kini nga magtiayon dito. Sa mapagka-ilog nimo ana. Sa investigasyon kasama nga Tornero Phil ang gipaybaw sa Regional Investigation and Detective Management Division nga why kuan kining why bodyguard pero sa mga impormasyon nga nadawat dito sa mga Tornero Phil nga ang mga bodyguard aning magtiayon gipang ibarguhaw armas sa gawas paladaan. Oh. So doon mga bodyguard pa ni magtiayon negosyante man gud ni Noldo. Negosyante. Sa may negosyo gani ani Nold? Kining bana ka sa mga Tornero Phil doon na siya online sabong. Online sabong. Ang asawa may konsehal. May konsehal. So nailado sa nga doon mga kwarta ni kay kanagong online sabong ron grabe sa kasama Arnold. Tino na. Oh, so doon mga bodyguard sad kay anticipate nila doon mga nasuko gid sa nila o doon mga kwartang dagko ni sila. Mo na nga doon mga bodyguard pila kuno kabuk bodyguard sa ni kasama Arnold. Wa dato makuha ka sa mga Tornero Phil kung pila ang kabuk bodyguard ani basta kay sa information nga to nakuha gikan pud sa mga pulis ka sa mga Tornero Phil doon
mga di mo minos sa tulo ka bodyguard kining maong pamilya. So gipang disarmahan ni mga bodyguards ani unya mo tong gikuha ang kwarta. Unsa may naka-trigger nga ini pamusel tungod kay giilog kuno kisa may nag-ilog kasama Arnold. Ay kung ina katong asawa mangilog tog pusel. Wapo na butang dito sa iyang affidavit kasama nga Tornero Phil kung kinsay nang ilog aning duha. Either si Kapitan o si Kunsihal ba o kining yang bana nga si Peter. Basta kay ang gibutan nito nga giilog ang ilahang nga mga armas nga mo to na ka-trigger nga ilang na posilan patay kining magtiayon. Okay. Tumutong sa nakuha na nila ang kwarta, nisibat sila o gagi parakan sila og armas sa anak ni Kunsihal Baringgian. Ato na nila sila pagsibat ka sa mga Tornero. Wala nila balika. Human giparakan sila, wala nila balika. Wala nila attack balik ang anak. Wala na ka sa mga Tornero Phil. Wala na ni sibat na sila diretso o wala sila balik pa. Unya nakakuha ang impormasyon magud ang kapulisan sa gihimo nga investigasyon sa sukad pa sa pagsugod gyud silang investigasyon kasama Tornero Phil kay ilutaw naman nila nga mga pangalan good ato sa investigasyon tungod aning sakinan nga Nissan Navara. So, ang information nga nasagap nga ang driver ani bundid o kini samaran. Moto nga human nga masayod kini si Katamura nga nilutaw na iyang pangalan kasama nga Tornero Phil ni surrender siya ngadto sa Police Regional Office 7 particularmente na sa Regional Intelligence Division sa buhatan ni Police Colonel Glenn Mayam. So dito na iyang nga gisaysay tanan unya pipila ka minutusan mi surrender po ni si Ipil kasama nga Tornero Phil ngadto sa Danao City Police Station. Aron sa pag-clear po siya nga pangalan gabikan kay na apil masad ang ihang nga pangalan sa giluwatan nga pamahayag aning Katamura kasama nga Tornero Phil. Dala po ni Katamura ang ihang Nissan Navara nga walay plate number. Dito sa ihang sakinan nakita dito kasama nga Tornero Phil nga daghan kayo ang mga buslots agi sa pagpamusil nga may coincide sa CCTV camera nga na huptan sa mga sakop sa San Fernando Police Station o sa RIDMD diha sa Police Regional Office. So at least klaro na ng ebidensya Nold nga kini si Katamura ni surrender siya kuno hay kay ang itinaoyangan pero klaro nga say tag iya ining pick up Nissan Navara nga dunay agi sa tusak-tusak sa bala kasamang Arnold. And for that, doon na siya mga gipanganlan kung kinsa mga kaubanan kasama nga Tornero Phil. Moto nga pulos ni surrender o ni clear sila mga pangalan kining mga pulis. Kato sila si Bato Balonos o si Keliosa. O samtang si Inag gipatawag ni dito sa Ronda Police Station alang sa imong nga investigasyon o sa maninood mga barkada ning pulisa kay kining usa na assign sa Ronda, ang usa na assign sa Danao, ang usa na assign sa Konsolasyon, lagyo man og mga assignments. O sa to pa, sa man lahi ning ilang sideline, mag-usa sila kung mo-attack na sa ilang sideline. Sabay kalaki ani nila. Kini kasama Tornero Phil, usa na sila ka unit kinadto mga 2013, 14 ug 15. Sa barkada ni sila daan. Diha sa Regional Special Operations Group. Sus Ginoo ko. Arsog din Arsog na sila kasama Tornero Phil. Ay, mga ngilngig din sa mga Arnold. And for that, under ni siya sa usa sa mga official po sa PNP diha sa Piero 7 kadto nga sad controversial sad. So usa din sila ka unit diha sa Regional Special Operations Group kun Arsog diha sa Piero 7 mga 2014 2015. Apan sa dihang gipangrelibuhan ang tanan nga mga sakop nini kasama nga Tornero Phil pag 2016 nakatibuag na ni sila. Paglingkod ni Presidente Duterte mao ning mga pulis nga nagkatibuag na. Kining mga pangalan aning mga nalambigit kasama nga Tornero Phil mo po sila ang gipangkiha atong piskal nga giambos diha napita sa may kuan Iscario. Kini sila mga pangalan kasama nga Tornero Phil. So human adto kini si so doon na yung mga background ini mga pulis doon na po yung mga kaso daan kasama Arnold. Doon na sila mga kaso katong atol sa pagkiha ni Fiscal Castro diha sa Arsog atong panahon nga gidakop siya kasama nga Tornero Phil. So mo ni ang ilahang mga background pero doon na pati nakuha na to nga mga impormasyon nga doon sila mga derogatory sa dito sa Danao kini si Ipil o uban pa nga mga nakuha na to nga impormasyon gikan sa mga unit din sa kapulisan. Sige, so at least klaro ni kayo kay tingalam ko ta nga magkabarkada ni sila ngano nag-usa ni sila ngano nag-aabot ni sila nga kining usa na assign sa Ronda
ang usa na Science Danao, ang usa na Science Consolasyon, ang usa din sa Lapu-Lapu. Pero barkada din sila sa una kay usa ka unit din sa una arsog pa gyud. Ini kung mabutang kag arsog, usa ka sa mga mayog training kasama Arnold pag-atake, pang-attack. No, na Pero grupo. mga classmate ni sila kasama mga Torrefil, ha? Doon ay mga classmate ani. Ang ilalang senior ani kini si Esmeraldo Quiliosa. Ang classmate ani kini si Katamora o si Ipil. Samtang kini si Batubalon sa Inad classmate sad. Nya kini si Classmate. Inad dugay ini nga nadestino sad sa San Fernando Police Station. Nga maoy kaila aning Baringian family. So mao day dunay background gyud sila nga kauban kay kon magkagod tingala ka ba dunay history ani kay laliman ka naglain-lain may assignment kano nagkabarkada man eh. So daan na day nga kauban gyud sila kasama Arnold sa usa ka unit. Usa gani ni sila ka team daw kasama Torrefil. Sa ka team sos Ginoo ko ang ilang team gigamit nila sa kinabuang ron kasama Arnold. Wala kasama Torrefil batot pa ni Police Brigadier General Roque Eduardo Vega nga mo panahon pagit sila silang investigasyon aron na matino kung unsay kinsay nagparuyo o doon na ba'y lain pa nga mga personalities nga involved aning krimen sa San Fernando o doon na pa ba'y lain pa nga mga insidente nga maglambigit kanila dinhi sa probinsya sa Sugbo. Kung gipangutanan namo si General Vega kung og si Colonel Josefino Ligan kung malambigit ba sila sa kamatayon ato nga magtaayong Sanchez dito sa lungsod sa Minglanilla. Madad pa ni Ligan og ni Police Colonel Gilbert Soriano nga kanapang ilang subayon kung mutakdo ba ang ilahang personalities atong gipatay ang magtaayong Sanchez katong negosyante sad dito sa lungsod sa Minglanilla. So magkasama na Torrefil ato laning duntan alang nasa dugang pa nga mga gihimo nga dugang investigasyon labo tining pagdakop na o pagkiha sa upat ka mga aktibong pulis o usa ka ex-pulis din sa Central Visayas. Kasama mo sa PNP ang New Radyo Man, Arubo Samante, DYHP, Tata Carmen. Radyo mo nationwide. Salamat kasama Arnold Bustamante sa imong report. Si Arnold Bahigala matong police beat reporter so makasubay ni siya. Pila ka tuig naman nga beat reporter to sa Arnold sa pulis kasamang Ken. Siya man diha sa PNP so kasubay sa nga kining mga tawhan na mga classmates sa una o kauban sa ka-unit lan. Mao din eh. Katarungan. Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok. Straight to the point.